Hello papagayam na imbag nga oras yu amin. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti surat nga inday drama itakat manipod kani pagayam tayo nga ebang. Sana pudpuno anagan. Kastoy ti kunana. Dear manang bianang, kayat ko pa'y drama daytoy, akapadasak, tamo kamakaitad adal, kadagiti padak adumdumngag. Adda ngamin ugalik ide ano adda makita kitipada katao, apalak kat jak itulog amarta pandak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Nagawin magayam nila'y kakadalak nanang. Nakabakasyon ka no? Iso alimastog ni Tammi Alayda tanagawid jay diabraw nga anak na. Ay na, sa bali man tadyaryo nanang, nagayad man talibiyon. Kasanaw, kat nakalaslastog day ta akaruba. Ad-adaman alumastogan tasimang patgayam jay pagkarkarit na nga anak na. Ingkay kat makisarabon na. Ay napakpakawan mo sa anak lang nga agbibisayin iti pasarabaw, makagatangak iti imported amakan, wenno anyapay dita, nga oray awan diabraw nga anak kaw. Apay ayakas ta kayo. Nasingpo mo dananalay da karuba tayo. Ay na aging sisingpot kan aging hahambol, ngam kinapudno na, pasikat day ta kaaruba, jak korsonada ti ugali na. Jak amo no niya launay ti kagurgura yaw kininanalay da. Nasingpot mo ti ko na. Kumusta, friend? Ay na, nasaya at latamot ang uri kaskasano. Naimbagkan ka, tasinsado kan. Ay na, nagrigat ti trabaho mi ijay abroad ko namsa. Sana balay, tadakkel ti sweldo. Angam dito'y Pinas ngay, nagbasit ti sweldok dito'y. Ibagbagak namin nga agabrod ka, di mo mat kaya. Ay, mabuti nga, friend. Ma, adto ti pasarabo yaw. Sabon, toothpaste, chocolate, kanda duma pa, ibalasan ko. Ay na, pasensya kan, friend. Day talaang ti maitid mi. Ala, agyaman akit di Itod mo kan ni nanang mo daytoy. Lipstick. Mahilig nga lipstick ni nanang mo kod. Iso nga inlasinak iti lipstick na. Kanda ito'y gatas na. Ala, nagdakkel mo't agatas daytan. Wan, tay para kada kami ababakit agatas dayta. Iso abagay da nanang kantatang mo. Ay na, agyaman na ka talaga na nalayda. Kayla, friend. Kas kalagpalpalama, Emma. Ay na, awanan mo kada kasi tinaramid ko nanang. Mapanakla ko mamakiin nili ko nilay ka. Ngaminig kandak matiti kakastan. Iso nga inawat ko na. Iban lang mo dagita. Anya, apay ngay, sayang Ay na, makagatang tayo iti importide. Nga oray saan nga agapu kadakwada. Kas kalagbibisin nga main. Awanan na, ad-adaman alumastog day jay abakutan. Di kay katagyaman, tay kanda tayo iti pasarabo. Iban lang mo dagita. Ay saan? Sayang mo ta. No diyo kaya, di siyak ti mangusar. Ne, adda magginata mo nga electric fan ibang. Nagdakkel mo data. Wag day tawi. Ngam slightly uslaan. Kasla ka barbaro pay laan. Imported day tawi. Kinuan kaduan awag-wag at agap-gapo sa bala pagilian. Lan, tayo nagkungaro din. Ay saanan. Dito'y napailaang ruwag. Adyat electric fan ang dito ruwarangan. Kaawan mo tao dito. Kan may sa, napariil dito ruwar. Basta dito'y nan. Adamat linong dito'y. Awan space iti unag. Sumali dita unag. Gimagatang kapay lang abay. Kaadda lang aro electric fan tayo. Kuno saan, idulin mo, dagitay daan. Tay isublat mo, dagitay ginatang mo. Sanain. Dito'y pailaruar. Tipagyanan to'y ginatang kao. Di mo yun unag. Nagsweldo ka ang lakay. Woy. Nataw. Wisigay, tagumatangak man iti automatic a washing machine. Inayon kon to'y urnong ka. Mayat pa'y matay washing machine tayo. Danan day jay. Sukatan tamot iti high-tech. Kita man numayat matla da iti ginatang ko a washing machine, anak ka. Ni,
Tay samat automatic day to'y nanang. Wen, saanan ang masapol nga aggaw-gaw ka. Ison ti makaam mo nga aggaw-gaw. Agispin pa yun nga is-isaw. Nala, yun nagtayo nga rodan. Ay saan? Dito'y laang ruwar ti pagyanan da ito'y a washing machine. Anya, dito ti paglabaan tayo? Saan? Di tay payla usarin. I-display tayo payla dito'y. Anya? Naglawag ka makita di ta kalsada kahit. Ante Ibang, negosyante ka matgayaman. Negosyante asasawamot si Kadarya. Katuan na, taglaklako ka matgayaman. Ado magtante naka-display nga lako ito sang 100 balayaw. Lako asasawamot. Kagawaan mi dagita. Saan ko alakaw? Ay, kunak, ano lako? Ta, nag-aabay damat ngaminan. Apay nga adda da ito'y ruwarte balayaw. Wun tawan space di taunag. Adoonay nga minon dagiti appliances may. Aya, Wun apay, dagiti la di abroad ti anak na ay ti makagatang iti kakastakangina. Uray siyak mo't kabaulak mo't darya. Di ka pa ilang araw ilako na kita. Tapno ang serbin ang nakadisplay dito war iba. Ay nasanan, ibagadan tupay nga grigrigat tayo. Nakarkaro day tapasikat akaro ba tayo? Ay na, pagkatapam tumad iti madi ti karubam, kat awan mo ti madi ngay bagbaga na may papangking ka. Oho, nasa loob ang kulo dagita tattao. Agol uli magdalaan, ngam iti ununag da, at dadakkel nga apal dagita tattao. Isirit na din dagita. Tano agtudo iti napigsa, masapriyan da. Ay na, awanan ti daw, nalpasan ti panagtuto daw, mabayag tumanan sagto daw. ni, nagadumot ang wall clock dagitan nanang. Nangalaan niyo? Winagwag ko, nagdadakkelan niya. Wan nga ron. At dagayam wagwag a wall clock. Kuun, basig amin nga imported dagitawi. Naggapoy jay abroad. Nagatang kula itinalaka. Sagbaba 20 pesos laeng ti maysa. Isa ginulpi ko na. Na, nagadumot dagita nga igatangan niyo iti bateryan ngay. Ay na, jak igatangan iti baterya dagitawi. Ta saan mo't lang agandang. Ha? Gadaol dagita rilo? Tagtagarya. Wen, iso analaka. Tadadakil dagito yun. Masapol ang maipa-repair. Ang ibagak tulatan nga awan bateryana. Iso asaan nga aganda. I-display kamin dito'y ruwarte balay dagitawi. Anya? Ay nananang, maditag paspasikat, wan magpalpalangguan. Ay naanak ko, sa anak mo't ngagpalpalangguad. Maan ano ay ano dito'y ruwarte pangikak kadagitawi. Dito'y nga ron ti kayat ko apangikan kadagitawi. Baybayan na kanilata. Ikatiman dagita yung bitin mo di tadi di arulelaw. Uray ko mano di tao nagtipangikam ka na kita. Dito'y maalwar. Di ka lagbain. Nagbay na kuma. Kaya't kumot lang nga ipakita akabailak ti gumatang iti adwawol klak. Pasikat ang bakbakitan. Uray ko manusan at dadail dagita. Asino ti paspasikatam aya? Kay dagita palangguad akaruba Ay, amaw. Uray mo ti kastang ugali mo. Nagalas. Awanay. Napalawlawanan iti rilrilaw to balay. Irwar mo man kit daye paglutuan. Kadito'y ruwar ti paglutuan tayaw. Anya? Tapay malan. Naimas ti lutwak asidaan ita. Ipakita tayo mo't iti kaaruba akabailan tayo ti agsida iti naimas. Apay, dayjay la alayda ti makagatang iti naimas asidaan. Apo, aday sa kabanan. Madlaw nga daapal mo king kuana. Nakalaslas tugtumay. Gaputa adda di abroad nga anak na. Lumastog matan. Ngimataw niya'y timid na. Nukas jay amagmagnay ti kalsada. Mabalinon apagbitinan ti kaldiraw. Gaput kinangato na. Ay na, ad-adaw nga amang ti kwarta nila'y dangam sika. Tabak na ngayon dagitanak na. Adaw, timangmang ta di ti kwarta na kuana. Oray kasanutan na midam, di mon tumartaban, ta saan kamay abak nang. Basta,
Jak kursunada ti ugali na. Na. Limas taog iti naka-abroad dagiti anak na. Kanayon pa iti panagpabaro na iti bado na. Kanayon nga agpakulot, kan agpakulay iti buhok na. At dan samad ngamin boylet na. Jak amo Sabaw. San man at ilalawlaw at mabakatan? Tila at atabam. Intul at damakangagking ka. Kaya't mo timbay garaw. Ay kat padasan da sangwak ita. Ibang. Ay so sana ka mabutang. Di oray agrorotapti ka so da kanyak. Awan bibiyang kau sa anak amabutang. Mari ibang, kaya't mo dagito'y abadaw. Naggapo iti package. Napintas ti tela na. At dapay sandal ditaw agpada nga minti size ti sakatakot. Iso nga amok nga umanay kan kaday taw. Ay na, uray awan di abroad nga anak ko. Sa anak nga agbibisin iti package, Layda. Ha? Di nakman pagbalinan anak kakasilaw na, Layda. Makagatangak iti kayat ko, nga uray awan naka-abroad nga anak ko. Ala, apay nga ay akastamot tanti ibagbaga mare. Nariga, tagpalpalangguad, Layda. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Tibiyag, kat kaslapilag. No ti amam, kat kanayon nga da ka iti ngataw, nagbidot ka. Dumteng tumot ti chimpaw, amapan ka iti baba. Iso adi ka agkampantay, Layda. Sana kanayaw nga da kwartam, pumubre kan tumot. Ha? Wow! Nag-cute matanda ito nga bisikleta na nalayda. Pang babae dito Ay, wanta na imbagla pagpalingkik man, balasang kaw. Nagmayat matan, ada pa kasla basket iti sanguna. Awan, tapangikak iti mapalingki dayta. Di pa ilang arud motorsiklo ti ginatangyo. Ada mat igatangyo. Ibagbaga nga rud anak ko ng mabuteng ako ng motor. Bakit akon? Managner-nervyos akon. Saan na kasi di ka ubinga ka naturadak nga drive. Iso a bisikleta latan na. Ay, sabagay kat exercise yung matlangan na. Ni, akin tricycle ito nakaparada ito'y parangan yung nga na ibang. Tricycle yo. Wan, Ni, imbag man. Ibiyahe yo. makitan to ah. Ay, imbag man. Andun sa mati kwarta yo. Oray awan naka-abroad nga anak kaw, at dalat tamot maigatang ko iti kasta. Ha? Nubay kadakwada, tricycle mat kanya. Pasikat nga min unay ti daduma ka aruba. Ti amuda, iso dalaang ti makagatang iti kayat dagatangan. Nana. Iso adi da aglaslas daw. Tatibiyag, kat kaslapilid nga agtultulid kunak manan. Saan akanayon ti kaadada iti ngataw? Bumabadan tumulang. Ni, kasla da kagurgura yung akarubayo Ay talaga nga da. Nakalaslas-tog nga main. Iso akagurgura. Tang, apay nga anda di ti paraangan ti tricycle ti kabagis ko. Kung nabayag samatan na dadaal day ta. Yak amo ay inam. Indisplay na mo dito paraangan. Na-repair nga tan? Saan? Inukukod na ngayag dito'y balay. Yak amo, kanya ba rin ti plano ti inam? Ay, ginatang na nga ta? Yak amo. Yak agdamdamag. Makaungit no agdamaga. Binulod ka! Apay aya, atila pa kasikuran nyo dit ang agama. Ha? Saan man atila pa kibibiyangan yan? Manakibiyang kayong agama, ha? Ala, di yun ikaskaso ni nanang tatang. Ang mga no-adda nga abungan. Ay na, imbag kayo pa nanalayda. Ag-abroad kayo matgayaman iti mabit. Ay na, won. Inak kanuman awawiran dya po ko kay dya abroad. Ay, happy trip anana. Handa kami nga liplipatanan niya. Size 80 sakak. Ha, ay bala. Pasarabuang kanto iti sandal mo. Hanak nga mahilig iti sandal, nana. Sige. Butas to nga rod ti pasarabom kanyakin to nagawid ha. Sapatos ananahan nga butas. Sige nga rod. Sapatos nga dapilid na.
Anyat kayat mo apasarabo balasang ka. Di, papanan nyo ayan na naibang. Agabrod kayo, mat. Saan? Nga magbakasyonak ijay Mindanao. Jay nakaikamangan ti may nga anak ka. Aya! Inak man iliwan dagiti apo ka. Ado ka ti pasalubong alako da ijay. Mangisang petak tao iti pasalubong ko kada kayo akaarubak. Imbag kayo, pay. Pabaka-bakasyon kayo langan. Ay katuan na. Apay, dagiti laad da anak na nga abroad ay ati makabakasyon. Oray mo't da tao Ha? Ay, kompormento nga ro dan no anya ti itad yung nga pasalubong ko na. Diag taudlad tan itapuso yung. Amom anang ina ti plete. Pangala ami ti pagplete amapan di Mindanao. Nakadiskitara kaun. No kayat mo ti umay, agdiskitar kamot iti pagplitim. Ay naibang aya. Langag mo lang agabrod nila ita. Tulad ng balay. Ayaw ang baon. Talagasan ka nga agpaatew itap apala makarubap. Apapala kaya mo, pagan ano ko mga apalan day jay ngay. Ay nakadkadlaw ibang. So di ka naglibak. Di ka mapalit yung Mindanao. Nagadayo ti biyahe. Kin adda mapaspasungadan na bagyaw nagpigsa. Narigat ag biyahe no agbagbagyaw. Ay basta mapanak, awan makalapod kanya. Apay nga inalayo ti walit ni nanang tatang. Idulin mo na ita. Ilamang mo. Tapno awan pagplite na mapalit yung Mindanao. No kasta? Talaga nga ipilit na tagbakasyon? Uwe. Indiskitaran na nga ron ti pagplite na. Diyak amo no nangalaan na ti kwarta na. Inutang nan sa. Ay, unay lakit din ni nanang. Agkabaw samot dun. Tilar aramidan nan. Lakay, agring ka, lakay. Apaya, nakasabsaba ka. Tinakawan da tayaw. Apay, Awanan dagitay appliances ijerwar, tinakaw dan. anila. Ay, dahil tanti bagbakakin kaibang, ang langita. Awan mo tagtatakaw dito yung lugar tayaw. Ultimo dagitay dadail awol klak, tinakaw dan. Apay, kay aditay narit na. Hindi mo nagtaul di asaw. Ay, nakaturog jay aso tayo ijay paraangan. Riringag ngam sana mariaing. Awan mo't sugat na. Ngam addan sa impaangaw, wano impakanda. Iso ana imas titurog na. Anila. Ayawanan, sapay nagngingi na dagi jay. Inutang ko pa'y tinantumay jay. Kung ko na ba, natangkin ko mo tulong. Ganabam. Dahil tangabing ka, talaga palpalanggod ka. Kaya nga ita. Ay, Ay na, may stress akin kaibang. Sinahan ka saan? ay saan alakay. Suray, unak ano awan mang takaw ka dagi jay. Surya talaga. Kunak no paypayswan ti asawak ti mangisina kanyak ngam pagyamanak ta saan. Manipod idenja kun inaramid ti kasi ti inaramid ko iti kalabas. Kat nabayag matan ni Laida akarubak ija abroad. Kat sagpaminsan lang nga nagbakasyon iti lugar me. Tunggal makitak ni Laida akarubak malagip ko ti inararamid ko iti kalabas. Kat mababainak iti bagay. Aklo nag-adakkel ti apal ko idikan kuana. Ngam idi dayjay. Ta saan itan. Alakastan, ti pagayam mo, Eba. Ala, adal wano leksyon dayta para kan ka pagayam Ebang. Sana dakes ti umapal, nulakit day tanasaya at nga apal. Di mo pilitan ti mangartap iti padam a tao, si kamot laeng ti marigataan, iti kastangar aramidam. Ang amala, pasat tinapalabas dagitan, kat pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam. Tapat siya kapakaadawan iti adal wenno leksyon daytoy nga impadramam. Bueno papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Ebang. Dito'y drama tayo
Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Ensurad wano inyornos para ti script, to'y pagayam Eugena Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello! Siya ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang yo abiyanang. Long time no say, kan long time no hair. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itak at manipod kanipagayam tayo naglingad, itinagan nga aryang. Ngamsak bay na kablaawan tay pa. Excuse me po. Ni Sir Wilfred Manuel, kan dagiti kakadwa na nga adik, iti fishing dita Alberta, Canada. Ni Sean Verhel dita Holy Land, Israel, ni Jayan Martinez dita Canada, ni Rick Natividad dita Singapore, kan ni Florence Doctor, kan kablawan na kanutay only son na ani Michael Doctor, happy birthday kan ni Michael Doctor. Di na inlanad noan niya alpetsa wano aldaw ti kasangay ni pagayam Michael Doctor. Intay nga rodan basaan ti surat ni pagayam Aryang. Kastoy man ti kunana. Dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga Aryang. Nakapagsuratak, tadamot kayat kung istoryaan wano ipadramakan ka. Upat dagiti anak ko, nangasawan ti talo, kat ti buridak nga anak ko, baro pailaan. Kat iso ti kadwak ije balay. Adasad sadot ti anak ko, iso ajay lagsapsapol iti pensyonada nga asawaan na, iti kalabas ti aramidan na. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Nay, papanam tunay. Di taman balay da Rosalia, Angel. Mapan ka kati agaram. Wen, Angel. Ay na, asawaan dan di pagginagawan nyo ang maestra tunay. Anya, sino ti pakiasawaan na? Ay kadya may sa kadagiti karibal mo Nilitaw. Ang kasardan iti mabeait. Ay, sayang. Kunak no dalam namak. Ay, anyan. Sana balay. Taadupay magdagiti babalasang dito'y lugar tayaw. Amabalin mo nga armad. Ado magpaiso Ngam istambay naman namin. Awan trabaho na. Ni Rosalia kumaa. Tammaestra day jay. Binulan agsulto ko naman. Ay sayang. Naggasan magtinilito. Taura agtugtugaw tulad kukon na. Mabiyaglat ta. Tagsuswildo siya sa na. Ay na, awan malakayan ka baro ano kasta kakanakan. Kaanon tupay ang makaasawa ka ngay? Di uradyak mga sa asawa. Nawan trabaho ta sa waag. Da, Awan lang nga trabaho ko. Sa istambay pala ti maasawa. Anyang tulabiyag ni ngayon kay. Awanin agbisin kami. ay katagtrabaho kagabin Awan mo nga roadmaster ka ng trabaho. Tawan mo na iturupos ko kurso, Angel. Ay na, adaw, ti pakipurdiaan di tano kayat mau. Diskarte ti kasapulan, tapno maadaan ka iti kwarta. No kayat mau, sumurot ka kanyak amapan ag karpintero. Tauray para kiwar ka lang iti sementaw. Nagriga ti trabaho akasta. Talagbasit ti daw. Aho, logi Angel, marik. Ay, kit anus akaanakan. Talaga kasta, tasaan tayo met nga raw anak kaadal. Da kayo latan, Angel. Agnegosyo aktulangan no da kwarta. Ay, limastog mo da dyan lito. Apay aya. Nakaasawa lang maestra, kung namulan asino adong. Nakasikawil ka ti balay da ni dilim mabasak. Sa bagay, orasan ngagtrabaho, ayos lang ta. Ay na, saan akas tanilito? Nagagut ngagtalon. Nagadunto pa'y timula na anatang. Agtintinulong da nga agasawa. Ay, naunanak lang amin, Glenn. Binutbuting ko lang kuman ni Rosalia iti.
Tapno napilitan na nakasawa kanya Ay, na. tal na ka man. Amok tumot la ajay sweldo laang ni Rosalia ti habol mo kun kwa na. Ay nanang, practical ti biyagitan. Anwam ta napinta sa balasang, naawam trabaho na. Useless. Lusyak. Oray saan napintas, basta da trabaho na, pet ko na Anya? Kumusta, Mari Arian? Ha? Kumari ame? Ay na, si Kadaytan? Man, kumare, ay na. Umay ka man pa Sharon. Ay na, sumrak ka. Ay na, maray, nakapimpintas ka matay. Kan, pimudaw ka nagapoy di abroad ah. Ay na, kasano ayakat nakakulong aklang ni Jibalay. Kahit saan kan nga agsubli ijay abroad. Makitan tumare. No aya bandak man ng dagiti anak ko ijay. Mapanak tumanan na. Ay na, naimbag ka pa'y. Agbakbakasyon lat kukumaw. Ay katuan na. Agrelaksak mata. Tay di sa anak pa'y ngagpenpensyon ka. Puro trabaho tararamido kiti. Ay, sa bagay matkit di ah. Ay, una, enjoy life ako na da. Anang, sino dyan bisita yung si Mangbet? Ninanam nga amay. Apay, di mon malagay. Nalipata maun. Isuday jaya na yan. Pimintas mo nga na yun. Hiyang nati agyan ijay abroad ah. Siguro, adot kwarta day ta ako mariyo niya nanang. Ay, kat ado siguro ah. Tapensyonada mal. Manong at ati pensyon na, iti binulan. Nalipata kong jay imbaga na idi kanya. 20 mil sa no, kurang-kurang a 20 mil kas jay. Ha? Ay, dakil mo't nga rin na nanang. Aywan, awan pa asawa na. Awan sapay may tamanipod na balaw saan na anak asawa. Ala, pakialaman kit di day tapit sir. Tanay, jak maigaman amin nga ipan ijay salas. Pag meriendaan ta ni nanam nga ame. Sige nanang, ta umayak man mo't makis-istorya iti kumariya ko. Ala, umay ka nga ruday. Apay nga di pa'y lamang asawa to yung anak mo, Maray. Ay na, kasano ang mga sawa kat awan mo trabaho na. Awan mo't mangayat, nana. Iti day ta kinataar mo, awan mangayat. Imposible, ah. Saan man nana? Malag, sarsarita kayaw. Inak man pa'y agisa ang itiin na pawi. Ta dito'y kan amangal daw, maray. Sige, sikati makam mo, Maray. Panawan kay pengrawd. Nana, di mo't nabalo kayo? Nabayagan na, Barok. Abay, awan plano yun na makiasawa man nana. Ha? Ay, kat. Nuada kumayat. Kayat kumat, ah. Ay, nagpintas ka, manang. Ne. Manang kunam kaniya. Nadalati awag mo kanya kitay. Bayat nga minti, panang perpereng ko king ka, kasla umububing ka, ading. Na. Ading manay. Una di kami. Nungay, agaramaking ka, ipalubos mo ka di. Ay sus, dinak man rabakan iti kastatune. Sapay naglaka ka mamatpatay. Sana ka manglukloko aling kami. Agayatakin ka. Sabay ko mata, adanamlamakin ka. Ne, seryoso kay di day ta nga ibagbagam tunay. Uwan, ading. Aklunan na kong tapnudatan. Ay, kwa. Ay na, di ka nagpakipot, ami. Tasayang tal daw. I love you too. Kunamot ka niya akong tapnudatan. Ay, kwa. Alan Ay, uwin ko na mo. Ta itamot lang. Yamamukan kininanang ko kasnobyak. ay, saan pa'y laeng? Ay, kababain ka ni nanang mo. Ay, kwa, umay ka laeng ni Jibalay inton malam. Ha? Ta ije ti pagsaritaan ta. Ije balay ti pangaklunak kan ka. Ay na, dito yun. Banugan nakpailang madami. Dito yan Aklunan nak dito ko yan.
Ay na. Ito akla makastrik iti kasta restaurant ah. Lagi mas gayam timakan dito. Kan pasik anang ina. Mangan ka laang agbusog ka tunay. O namin, my love. Thank you, iti panangilibrim kanya ka. Awan anyaman na, my love. Ay, kaya't kan nga ikasar. Awan pa imot ngamin urunong ko. Ay na, aguray pa iday takasar. Kan mabuti nga ka maamuan dagiti tattao ti maipapan ka data. Amangan no katawaan data. Ay na, bay-bay am ti saon di tao. Awan bibiyang da ka tata. Basta ilimod ta pay lahang di relasyon ta. Kan uray ni nanang mo, mabay na ka mangipugno iti amin. Amangan ngamin mo agungot. Pagbainom ko nga, kan apay ko mga agungit. Maragsakan kit di ata, kumari na ti asawa. Ay, tunay. Ibagatakid din kininalang ko, ti may papankadatan amin. Anya, sige nga ron. Sika ti makamo, tunay. Anya, ulit man ti imbagam tunay. Nubya ko ni Ami ako Mario Konak. Anya, Wen mare, jakmat na po tanan ti pan naka-inlove ko iti anak mo. ha, Di na kami labda na nanang. Tani, ni Ami at talaga ti kayat kong asawaan. anya. Ay, kahit anyat plano yaw. Agkasar kami ko mga rudo nanang. Ngamawampay mo ornong ko. Isu aso marunong to kanon kunan ni Ami. Wen mare, ay stay. Nanang kunakmatan tagasawa kami ton iti anak mo. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti awag ko kan ka nanang kumare. Kwa, ay awan problema kanya. Isu na lang. Nanang. Awan dakes ti relasyon ni gini Ami. Tagpada kami anawaya. Basta ni Ami ti kayat kong asawaan. Period. Tunay, sigurado ka iti da ita desisyon ba? Ay ayatom ka di talaga ni amay? Ay na, masusurok to nga yata. Ay, sigurado nga ibagadag iti taktao at ipensyon ni ame ti habol mo kan kwa na. Ay na, baybayan nyo ti sawon ti tao dita. Apal dala kanya daytang. Urag tugtugawak lang aging gat lumakayak. Mabalin, tapinsyonada ti asawa nanang. Tunay, Isalo pabalin. Ikasal ko kuman ni amin na. Tapno talaga nga agasawa kami. Tanyat amuyaw. Amangan mo mabalo akadagos. ay unay kamutan. Nabiit kayo pa'y anag kinaawatan. Ngamday ta balo-balo ti bagbaga manakaw. Basta sawag ni amin nanang. Ay kat makamu ka Angam agurnong kapay. Takababain ani ami ti aggastos iti panagkasarya. Pare Romeo, lumabasak pa eh. Nay, katuan no di kan tumagas, paray. Ah, ay nay. Akin lugan iti nakaparada dita paraangan nyo, Romeo. Nagpintas mo talugan daytan. Nagdakkel alugan. Niikit ko. Jay balo a pensyonada nga antik. Ha? Pensyonada ko nam. Wen pare. Day jay ti kabaknangan nga antik. Ah. Pensyonada nga meng. Aya. Manot tawon nan ngay. Kwa. Nasurok sa amutin a 70. Romeo! Umay ka man, B8, baraw! Ay, uwan nantay, umayon. Ha? Isu ka di day jay ti ikit mo. Jay nalukman. Wen pare. Ay, sige. Tadan sa ipaaramid ni ikit ko. Panawan ka dito yan pare. Ewan no, umay ka payag ka pa eh. O mga rod, pare Romeo. Makikapiak mga rod. Nay, papanamanan, kat maluman tunay. Minalumutan arumwar ka dito'y balay. Mapana ki jay balay da Romeo, nanang. Mabiit man laang. Apay asumanubli ka ijay. Pudno ka diti damag nga ar-armam ka na o pensyonada nga ikit ni Romeo. Wandakis na, ta baro ak may nanang. Unangam ka sa nun ni amay.
adan nubiam tunay. Ay, sinako ni timabit na amin na. Ni Caridad di karat ko. Anya, apay ngay akas ta. Inararam mo pa'y lang arod ni amin no isinam mo lagayam. Oray ata di kampay mo nagkasar na nang. Kun awan mo na pasama kay tinagbatan may. Nagkibing kami lang ni Jamol. Tunay. Awagak to niya amin nanang. Ibrikon. Apay nga yakas dya anak mo, Aryang. Linoko naglagayam. Ay, jakmat nga ron amo amay. Pinagbagak mo. Ngam natangkang ti pangedeng na. Uray kumano kasarita nagmatiti personal. Ngam saan mat. In-text na lang ag-break kami kanon. Nagsagit ti barukong kumare. No amok lalo kung naglagayam ni tunay. Diyak lang kumay nakaklo ni din. Ay, pasensya kan amay. Siya kong pasensya para iti anak ka. Nala, bye-bye amon mare. Ipagpagapo kiti pa nagkumari ta. Pagkawan na kung anak mo. Maglon ko matkit di tigasat ko. Tilang amin nasakitan na amwag. Kunak no ada yung ubengam siyang tinangisukatan na kanyak. Samot, tabag-bakit mo nga manggam siyak. Agyabanak. Tadi na kung pinarigat Caridad. Inaklon na kadagos. Kasla seryoso ka ngamin kanyak tunay. Ngamnay, ulitak adamagin kin ka. Sigurado ka, akayat mo ti mga sawa iti bakit akas kanyak. Laglagi pa, asibinti tao, titawan ka. Idinto ta si ka, kat 30 laan. Sigurado ako ni Tirik na Caridad. Di kanto nga tamaupay, no adan to mangagmaw nga ibaganto dagiti tao kin ka. Ay na, naruwama kong Caridad. Amo mo't bakit mo laang ti ex ko? Sa anak ang nagpapekto itimbagbaga dagiti tao. Iso na lang dahil di nakita ka. Nagbali tirik na kinaami. Si kagayam tayo ayatag. Di mauday nga ayatag. Kasya naon, no makakita kang tumanan iti bakbakit ngam siya. Bakbakit kunak takunamit amas kay kayat mo ti bakbakit ngam ni amay. Ay awanin. Si kangarudang ti mauday Caridad. Ay ayatan ka. Ay, jak kumakayatan ti makiasawa ka. Tabakit akong. Ngamjak ni namnama amakarik na ak manan iti ayat tunay. Katsapay la kumata din ak tupal daangan Ay saan to Apolos Caridad? Promise. Dakdakil nga amang ti pensyon ni Caridad ngam ni amin ana. Kahit anya kumaita. Di kalagbain iti kasta nga bagbagham. Dagita kat pin-pinsyon ti bagbagamon. Ipadlaw mula unay a pinsyon lang ti kinayat mo kini Caridad. Kat ibagbagak lang mo tatap no umamuan nyo nanang. Aywan, agkasar kaming kini Caridad. Anya, kay pangalaam iti aramatom nga kasarngay. Ni Caridad kanot aggastos nanang. Ay na, di kalagbain. San abali? Simple la kano akasar ti ngayon may. San tayo nga agawi si tado ataw? Ay na, sigurado kan iti dayta. Amangan no agbaliw tumanan ti pangedeng mo. Ay sana, nanang sana. Promise. Awag mati umanay kanyak kadagitagam nga empadas ko, hanay. Un nga rod. Nasursurta amin ang apaggatangan iti gaon. Ngam awa mo umanakin ka. Nalukmag ka ngamin, hanay. Uwan nga road. Ay, kapilitan nga agpada itak itigawn ko intong kasarta. Apay no, agdayet kan, hanay. Ay, manjak, agsina talangan, no pilitan nak nga agdayay. Ah, Day tati kagurgura adang denggag. Dayet-dayet dita nga. Nagimas ti mangan, pagdayitan nak. Ay, manjak. ha? Nakaparada mo dito'y arubayan yaon tilugan ni Manang Caridad kanakan. Uy nang gay. Ta, lugan may nagduwa da ito. Ha? Ay, kaano di kasaryaon? Inton umaya bulan pa'y makiday ang gay. Ah? Ay, di si Kanton ti mangimaneho iti daytoy. Ay, kapilitan na ang gay. Ta, asawak to ni Caridad.
Ay, ni Romeo ti umawag ang gal. Mabitla nga. Hello, pare. Abay, Pare, iantin taray mi di ospital. anya? Abay, anyat na pasama kang kuana. Naatake pare. Anya? Kay, kumusta ni Caridad anak ko? Apay ngay apinanawam ija ospital. Lila na ilasat ti panag-atake na nanang. Anya? Ay, nauna yan. Ay, mala, di ka unay agla di ingit anak ko. Unay mo tayo. Hindi kang pala nagkaskasan. Natay mo tayo na. Ah, Insap-sapa mila kuman, tinagkasaritain. Unay mo tayo gastoy. Kasano nga yan, makapensyon na? ha? Ay, unay kamutan. Wata pensyon. Unak lano jay natay anubyam ti sangsangitam. Ngam jay lagayang pensyon na. Unay kamutan. Unay mo gawin ng tigastoy. Sayang tarapap ko. Gusto ma, tasang anatuloy ti kasaryer. Tasabali mo't lati intensyon mo itinubyam. Apay, di ko na nasaya ti kastangar aramitam. Ay natuni aya. No nangisip ti plano kan gagamaw. Di kan to agbaligay. Tandaan am day tatunay. Apay nga lang yung tilugan day di karitad. Kitlugan mi mo't adwa day jay. Saan tadi kay paymet nagkalay sa pare. Dakdakkel ti karbangan dagiti anak na ngem iti sika. Tasan kayo mo ta nagkalay sa? Iso pasensya kan pare Ngem nay. Alain mintilugan day di antik. Anak kaparada dito'y paraangan yaw. Nana, ayang gaya mo ni Nana Ami ita. Ayawanan, nagsublin ijay abroad. Kano planom ti makisinoblan kan kuana. Saan na kan apagan ano day jay? Alaam to'y bunang, taing ka agparaspas ijay talawn. Apay pagtalunin dak. Kay, apay, adda ka na no di kag talawn? Di ka lamasyan kanyak ngagtaltalawn. Di nakpay matulungan ijay talunan. Taday tala agtog-tugaw tar aramidom dito'y balay. Nanang. Agarado ka, tapno adda mulaam itinataon. Agagawa ka, tapno adda pangalaam iti kwartam. Saan aday tagor, oray iti pensyonada ti among aramidon. Alag, tignay kan tunay! Tano di ka pa'y lagbalbalay, panawan kan dito'y balay. Inak makipagnaid ka dagiti kakabsat ka. Ay, sana. May kawak no panahon tak nanang. No kasta nga raw, agtrabaho ka. Tapno makatulong ka, laklakayan kan. Ngam kas ka pa'y laubing amaman mandaran. Ay, pasensya kayo, nanang. Sige, tumulong ako. Nagtrabaho dyan talo. Inong tak nga rod ta anak ko. Kaninal daw apal palagipak, wano bagbagak, kat kaasina, nakapanunot matan. Kat binigat matan na mapanijay talon. Kat ison ti mga sasikaso iti talon me. Kat aging kita, awan pa asawa na. Diyak mo nga maawan siguron plano na ang mga asawa, talumakayon abaro nga maawan pa'y lat nobya na. Alakastan, ti pagayam mo, Arya. Nasaya tunay, tabi nagbagaam ta anak mo, pagayam Aryang. Kat gimagat mutlangan, kat adan katulungam di tabalayaw. Ay katala, no talaga dinan kaya ti mga sawa, baybay amon. No kasta ti pagragsakan, wano pa karagsakan na. Narigat mo't no pilitam ang mga sawa, no talaga di na kayat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam Aryang. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.
Hello everyone, siyak manan ti pagayam yo. Di man ang yabyana nga mangkabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw. Ngayon kay panagdengdengag kan panagbuybuya. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa itakat manipod kani pagayam tayo naglingad itinagan apilang. Ngamsakbay na kablawan tayo pa da Sir Jerome de la Vega kani angkal na apuraw ni Imelda Cabang ni Francie Gimayin di Takagayan kani Al and Kathleen. Kastoy man ti surat ni pagayam pilang. Birma ng biyanang, may saa kabalo, 5 babae kan may sa lalaki tanak ko. May sa abading ti kakaisuna nga anak ko a lalaki. Kat pasaray makangag kanyak, takanayon ko nga ungtan no kasjay nga agbakli-bakling. Tangamin, jak maawatan ti anak ko. Kanayon ko adurugan ang mga sawa bareng kunak no agbali na napudpudno a lalaki. Rugyak nga roden ti agsalaysan. Nagapwa man ni di Rabi Island daw. Kapayan narabian ka simbang pay. Ay na, aday ta kayo manen. Ang sermon kayo manen nanang. Makaringring kayo manen. Hey na! Nagtaor ka, nakaw! Ha? Sikalat lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apelyidaw ni tatang mau. Nagkasta-kasta kamay. Apa yan, di tak mawatan. Kat kasto nga rod mo ti kinatao, nanang. Bay-bay andak lakad eh. Hey! Sayang! Tikinataer mau! Sigurado nagtataer kang nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak mau. Now! Mga sawa ka! Di dak pilitan ng mga sawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dayay. Arbam kinay! What? Ha? Saan man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambalan, Jana. Kun pangtidamanan dito sa hambang nga Star Apple nga ima-imaw. Kuan, tatang. Ilako. Oh! Itid ko naman. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon dinobyam ijailay. Labs na labs ko ni Sophie, tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo sulang tiyan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakapsa mo. Sigala sa anan. Mag-asawa ka giging. Abay, kaya't mo tagbakbakit a balasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sa pay adda asawa na di a babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jacket ang aramidam. Makiasawa kang kunak. Ni Iday. Barupay lang aging gaita. Nagarim king kadejay saan? Agpaalam ka king kuana. Tapno agkasal kayo. Manjak, tatang. Da, Pagka nanukmut ngay dayjay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. ay na. Agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan ako. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo si kaya na. Ay na! Uray nga rod nilan daw. Jay pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armon na. Ni Leticia angam di na kanukayat. Ha? Dagit sila kumaanak tanti agasawan na maray. Ha? Hey, si Kamot. Hey, nakarkarunan. Adi na kayat si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasat maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginusto da nga tamay. Hey, kas na imposible mapasamak da ita parang. Tatang, mabalin nga ipashare ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka awid dito yan. No, ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Abayaya kasta kayo, tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tirignag, tatang. Wen, tadyak ka dar aramidam.
Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang! Ulitin. Di ka lagaw awit dito yan. Nung natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man ang bagay ko ti inyugad ko di ti kinay ko. Ha? Nagalas! Ha? Ninana nga talaga. Kaya't yo, ta itrim ko ta kilay yo. Urasanan! Ah, Ha? Ay, ada nagsada nga tricycle iti bataw. hmm. Ay! Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, day na! Ay, ay! Dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di ada kumamot apo ko kan kaitalan daw. Agam sa bali mo ngamin tararamidam. Jaski ka. Nan! Nanang. Aglisi ka! Ah. Dahil nagmatan sabtang dagiti dong-dong wako na nga po ka. Ading saling. Arak man. 5 bote. Lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong landong. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Harak man! Hindi mabuti! Ala! Uray si ka, Jana. Agbartag ka man. Wen! Kaya't ko ngay di liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na kini Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag man. Anya? Ala, agsangot ang agsyat, Jana. O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Lukas ta, Lando. Agpado ta iti problema. Un, Jana. Tagkas kinin tatang mo. Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kastuya kinatao. Di kaya na mga sawak ano. Tapno, maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayot na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang awan rik na ka makiasawa iti lalaki, Bards. Nakarkano pa kanya. Padakit din a girl lalo ti asawaan. Diyak man Uray siya. Pahingamin na di na kumawatan. Wala siya nga ron. Anak dakman. Napay ang kastoy ayam. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka sika. Ha? Puray mo't sika. Nagtaer ka dyan Kasta ka di. Apay no. Datan! Ano sigurado ka dyan Kaya't mo ti kas kanya. Sika ngay. Kaya't nagkadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan Ay, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agjo tangarudon Agpay suma. Awan binabaw yan Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Siya, Tirumbang nga mo namang ibaga iti I love you. aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, jay anak ko. Ada ngamin nang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ha? Ala! Napananda ngayon nagitidwa.
At dadala itay dito sa angot istor ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumay Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Ay, napananda nga yan. Jak mo na si puta na nung nagkuyog da. Kano na pananda, nana. Ay, naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot ita nakainumdan. Anya? Ay, napanman siguro ni Tiayan dagiti barkada na. Sige, nako, mapanak nga rudan, wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Apay niya, apay. Ha? Lando, apay na kay data. Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan, di mo malagip ti amin. Nabaltik tang paiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan may isa, siyang tirumbang agdanag, saan asika. Lalaki ka anya. Girl, laluak man. Ah. Ha? Kat, kasano? Paiswanta ka din. Di nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan nagiti dadakkel ta sir-sermonan. Makauma denggan nagiti sermon ta. Makatitilang. Awin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawang kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak. Tapno, ada ka numot apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan ha. Loko, da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na, nuy bagak ada kami ti dumanon. Ay, wala niya. O sige. Dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka iti pada mababae. Lalaki iti pakiasawam sa nababae. Katuan mo tatang. Lalaki talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan ang babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha? Kamagyanan na! Nakapanurot ka malangan! Ikay, asino ti pakiasawam? Asino ti lubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kiti dayta na ibagaman ako. Ay na, sapay la ko ma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudnumot talaga nanang. Makiasawa ako. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Angam, sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jada? Mm. Sino ti asawam? Ha? Sino ko mati asawam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Well, di mat kasta ti kayat nyo. Babae ti asawaan. Babae mat ni dyan na. Isong asawaan kon. Anya? Diana, ganlan daw. Sakbay at ulagan tayo ti kasaryaw. Sigurado kayo, akap-kap na kanyang titunggal maista. Huwag nagpaisaw lang daw. Tiyan ta ambuyo, ti kasar. Sana bareng-bareng day ta, anak ko.
Sigurado kayaw, nga ayaton nyo, titunggal bay siya. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo, ta nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga rood, nanang. Wala nang, tatang. Sigurado kamin. Agkasar kamin. Apno, saan da kami na sirmunan? Ta makaring-ring kayon. Iso nga minti, pagpagayo kada kami. Alang nga raw, no desidido kayo. Eh sige, tulagin tayo nga rudan, tigkasaryaw. Kasano nga dyan asino ti aggawn ka data intun kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? No kasta? Agbarungak intun kaaldawan ti kasarta? Pangarod, kan agpukis ka. Anya? Ay sos, inalalaga ang tulong hair ko. Kalbasan na, putdeklaeng. Katanya nga rod, Ay, magkaanos ka. Umatidog tumananday ta ay, ngala, wala na sakto nga rodan timang make-up ken ka dyan Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka kadi, Lando. Well. Si Kangay. Ubun ba ta? Napintas ka gayam, Lando. Allah. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan Iso nga, agbagbagay ta. Lando. Hoy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Nakapangpanganak iti salamagi. Sausaw ko kumay iti suka nga dasili na. Anya? Ay na, tengah terabi mangan ka iti salamagi. Kan, pangalaak nga iti salamagi. Katawan mula tayo okasta. Kagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi unayin o nagsipngat. Inka nga ro dagbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Ta makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw kan ay dyan Unsa? Jack nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! Agantong baby ta! Itata nakapagpas nga kung tatang. Agtrabaho akon. Agdan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun Anya, Uray nga min ni Lando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho tatang. anya. Ni abalayan at ay iso ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laang ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yun. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi tatang. Ay, abalayan ariyaw. Masigugmanan ni Jana. Un nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo iti palagsikog tarak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Una raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Datamot ti para awir ka nagiti apo ko tabalayan. Ay, un nga rod Tabi si damat nga trabaho. Ay,
Gusto ko man ti lima nga anak dan niya, abalayan. Ay, wang nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam tagaw, away riti maladaga. Ay na, saan kayo matamaw-awatan nanang? Ideawan pa ang asawa. Kaya't yung ngay waras ko ti pulik. Ngam itatada na sawak. At ipaandak nagputot. Ay, kwa gabayin. Nyamat. Busy kayo mo nga may nga gasawa. Da kami kani abalayan ti maparigat nga gawawer kada gidyan nakyaw. Isungay ta. Ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga nakyaw. Uray husto ko man nanakaw. Ay saan? Ang saritaan mi kinidyan may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya? Sa nabali tanagagat kami tasawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta istudat yung ulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha? Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabadak. Baka ina na kami mula ngayon nga gawawen. Uray may salaan nga aldaw mo. Huwag nga rin nabalayan. Maka-day off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga po ko yo Ta, kadwayo idang agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang tirumaran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po ko yo. No, panawan yo ida. Ikuyog yo ida Aniya! Ayan tayo maikadwa nga po ko ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dajay man nabalayan. Tumandaray. Iso nga ron tisip-siputa. Ta mga normwar manayin. Ay, nasakitan ti sigil ko abalayan. Iso nga gawin tayo saan. Muna na. Ikaw, Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumandaray da amin. Oh. sige nga rin abalayan. Ay, anya ngay, ganos ta. Anusan ta ti agaw aware. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gansa na bali. Ta nagpipintas ka nagtataramin nga puko ta. Nga oray nagbuwulwul damay. Una, abalayan. Di mo may talaga asa nga dosena ti ipas ngay ni Jana. Ngam nagpatinggamit la iti pito dagiti anak da manang biyanang. Aklunak nga iti damo permiti rigat may kanya balayan aryong. Iti babasit pa'y dagiti apo kume. Taparaan anak ni Jana kat para awawir kami mat kanya balayan ko. Ang amita dadakkelan dagiti apo kume kat adadan iti kolehyo. Agad adal da amin kat sapay kumata makaturpos da amin. Sa bagay nagagat dagiti agasawa alando kan Jana nga anak may. Isapat siya kamapagadal da amin nga anak da. Alakastan, ti pagayam mo pilang. Amom pagayam pilang maragsa kanak man para kadagiti apo kuyaw. Tanasing paet dagiti nagbalin na dadakkel da. Kan syempre, nagasat damot. Para kada kayo. Tanagagat kayo lolo kan lola da. Nangro na kat. Da kayo pa'y gayam tinagbalin babysitter da. Alakat, sapay ko mga road. Tamakalpas dan to amin iti panagadal da. Katitapay laeng, kablawan kayo. Tanaadaan kayo iti ado nga apo ko. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam pilang. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose, parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.
Hello, papagayam na imbag nga orasyo. Syakmanan, ti pagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan, papagayam? Ti surat nga intay ba sa itakat manipod, kanipagayam tayo naglingad? Itinagan arito. Ngam sakbay na, kablawan tay mampay dasar Larry Ganoy, ni Sandra de la Cruz, ni Susan Ronquillo, ni Ellen Antonio, Ses Serkina, kani Ma'am Sweetie Dems. Kastoy man ti surat ni pagayam rito. Dear manang biyanang, adda na aramid ko iti kalabas, ang nagbabawyak iti kastaunay. Daytoy kat may papan iti manugang ko, kan ti kinaer ko. Gapo iti kinaartek ko, naaramid ko tinang pasakit iti anak ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ronay, kasaritak man ti anak ko. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya man ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid ti paggatang ti arak isut ammo. Ay, saan mait, Ronay? Ala na barok, kaya't ko lang kumustahin ti anak ko. Awagan man. Mapil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello tatang, nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro tayo sakit itang nagkapgis tayo sakit itang ko anak ko. Napgas man ang diyak makapangan. Limtag ti sakak anak ko. Ang mga pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay samay anak. Nabayag tupay na diyak naging inuman. Dual dawa na diyak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Uwang ngaroon ko ma. May na. Awang magkwarta ka na ko. Sige, tagi pa uita kiti kwarta pagpa-check up yun. Ang yaman na ka na ko. Ayoko. Nagsayat ka nga anak na. Diyak ang babawi. Alang iputot ka na ko. Siguro hindi ka nagsagan nga ma dito na ba tinaga. I love you anak ko. Basta iwanan nyo ti sa lunadyo, ha? Idiyan nyo nga minang tibawal kada kayo. Uy, promise anak ko. Kaano ka ngagpawit nga anak ko? Inton bigat tatang. O sige to, Rayak. Ang yaman akmanan mo ay na patpaganggaw na yung anak ko. Chup-chup, mama. Ay, nukasta. Adama din kwartam. Ritaw. Well, Rita. Adama na yung pagsata. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta no may papanditi ara kanya. Wala yan, Rita. Ka-ultimo dagitinagan takit dandani agpada. Rito. Ken Rita. Ang bagbagay da. Iway nga paysaw. Rita, Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali. Kaipapanan di kanayo na panagkuyog tawain. Kan no addarik nam kanya. Na. Punasi mo. Tapno sana madadaal ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw. No apay nga agbisprinta. Rito. Well, ay na. Dalag mo na. Di ka kasi madalangan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ang happy-happy lahangan ti kaya ko ita. No bilang mga asawa ka malan. Abay, bakit nasawag? Tayo ubing mo sila. Tapno makaanak pa'y may. Saka ba? Ay, alaki din. Ita nag-eskwela, iskwelaan ta rito. Alang araw. Ay, mabidlang. Tagilak mga la iti balon ko, pantalon ko. Apay ti pantalon. Basta, pagsukatak to sika abay. Ay,
Ambo kaon rito. Tatunggal mabartek ka. Kay mabasa. Sika, matatiwad mo ah. Ay, sika, Rita. Balik sampay lang, mat. Agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan rito. Sikan sama tayo, nabatek, Rita. Nga. Limpyo ako ba, mat? Tiko na kan. Ay, dandanin tupay di ka makambulagatan. Dumandang ka man kiti. Agid na, Rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indol bigatan. Maturog tagi din dito. Istor nga ayuyang tarita. Ay, kat. Ay, agida mo nga ron at maturog ak mitan. Abay, sigalat maturog aya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agbuang ka ba ta dito tumang ko na kaya mo? Agpinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsym tuman ni Tatang. Kaano pa nagsakit na dyan ya? Ha? Pinauita man namin ni Tikwarta. Eso asaan man na nagawid. Napan naman yung bartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kanchan na. Napatpatsym tuman ngamin amin nga ibaga na ka. Namin anon alinastugan na ka. Yung di ka mat matitigra. Pauitam na tabat iti kwarta. Arak, di ba papanan di itad mo a kwarta ken kuana. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Yung di pa'y makagatang. Tanapat patay dara ken kuana. Among matigas na nga istalda, ma'am. Yung inispoiled mumit nga may. naala. Jack nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balay takadwang mo't di tabalay. Wen, saan nga bisin na siya? Tadamang dito balay. Imbisigated mo ti kwarta ken kuana. Siyaklaang hindi pang tita. Tapaggatang ko iti kaus na ken kanan na. Sige. Sika nga rod ti makamukin ni Tatang Jack pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibaga? Anyaman ti bagayon, Tatang. Kumusta aglang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay inkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Isa pasensya kayong Tatang, wey. Ay, bispray, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, ama pan agsyap. Saan? Best friend? Yan. Umaya lang makiawag. Kaawagak ko madya anak ko dya, bro. Ay, kuwan Sige, agam, sigurado may bustilod ko ano abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Ay, huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag na laag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang ko. Napagas ba na nakakuha na? Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak ba niya gan artista anak ko? Ay na, namin anon nga inulbudan da. Pinagbigyan kayo itinaunday a panawan. Dati mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan mat gayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napauitan iti kwartayo? Nada kasapulan nyo, ibagayo langan kini Ronnie, ta iso timang tadi ti kwartayo. Anya, ulay ka mo anak. Di ka lumasan kanyak may nga, ma'am. Amo may nga wan trabaho. Amo may nga wan pinsong ko. Awan pangalaga di kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da kasapulan nyo. O sige, tagtrabaho akmanan. Baliwan tayo tumanandag sarita, Tatang. Bye! Ronnie Barok,
Naku na ni Mina, ano anda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta keng ka. Mangtag ka man iti kwarta baraw. Uray isang aribo laeng. Pangusaran niyo ti kwarta, tatang. Kwa, pagkata ko man iti agas ka o baraw. Nasakit nga min ti ulo. Tiyan, ken sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakakuyugin kaya mapanagpa-check up. Siya kong baraw. Mataktak ka laeng. Saklatan. Kuyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano dahil resita ti doktor nga agas? Saktumot nila ang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di ta kaya't apaiggaman iti kwarta. Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung manin arak. Hindi ka magtagtan lang. Grabe kayo matatagtaw. Iimot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't ti sagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya kwartam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga dyan na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol ti bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka ti panangilako. Hey, iso pa mo si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Wow. May agaraw. Sige, best friend. Indan. Sali. Nagrigat aglangan ang eskwilahan ka sa ka. Kuwan! Alalala, umahikan, best friend. Ne. Rabiin. Yung mawampay mo ila di malugang ka. Napala na nga ta. Ay. Siya pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di ininumay kinirita itay. Ay. Awampay ganas mo. Bitin. Nay. Nasaya atagdakan ron eh. Ay. Itay pa yung urahin ka. Apay narabihan ka. Tatang, rumarak mo lang ha. Ato na patay kapapanak. Ha? Papalambalay? Rabihan? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina rumarak ita rabi ha. Thank you. Dito yung kwartak paraw. Uy. Tsak ibagbaga. Apay ko mga ibagagay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong no asya marabyanak tatang ha. Ira. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you. Thank you, paraw. Uy. Jak ipulpulong kin ni Mina, paraw. Sige lang. Hindi na yan. Ay. Ay, mabisina mo dyan, Rito. Sa garod, Rita. Nabisin na ang ba't na nagsiyak. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Ano na? Imbartek na nga road. Amin ang naintid timanugang ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas tamang kini. Tamang ano, ada amuta di ta. De, agpalibritan. Anya? Wala na. Ito na rin. Teresa. Rode. Isi ka magkabot sa barog. Langa. Sino ta kadwa mabalasang Rone? Kwa, kasinsin ko. Nema. Hey, kasinsin nga. Ay, nakapulipot mutking ka. Kasinsin mo. Kaya timakan, nanarita. Tatang,
Ay, uwan barok. Mabisin kami kundi best friend ko. Wan ba, magbising kami ka ni best friend ko. Alam mo bro. O sige, mapit lang tayo back to waiter ha. Yung diran kayo tikalan niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Luk-luk kumatan dyan ako. Ha? Kasinsin ko lang dahil siya tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae ng lalaki, at dan nagtinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat nagkuyog. Apay, at da relasyon nyo ay Una, naglailo magkang ka na dyan, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna na kainuma kiday. Ngam, malagip ko, tinaimata nga. Ay na, kasinsin ko nga rod lang dahil siya tatang. Anya kay laki din ay. Ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak, no madamdama. Ha? Ayun, tatang. At iti isang ribo. Alawan siya, tatang. Ay, thank you, bro. Ay, sige, maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumuarak pa man, bro. Ay, sos pare. Babae na day jay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya pakibiyangan da ita. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo best friend. Ha? Kaasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No, luk-lukon na lagayam. Ay, saan ko nga nga ugalit yung makibibiyang rita. Ha? Wala ka din. Agrubat ka. Tayin tayo di store. Tayo ni kanak manin ni Ronnie ti kwarta. Ay, iswaya. Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to ana imbag ni Ronnie. May papan idinayday a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kagalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, good aginanaka nga rudin Kumusta kayo matan ka ni tatang ay? Nasayahat kami, bakit? Agininumpay ni tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Kinapod na. At da dito'y abay ko ni tatang. Ay, kaya't ko makasalita ni tatang. Itod mo man magkang kuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang. Kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato iti cellphone, tatang. Kahit adda nakasigpi di tatang. Ayaw, sangaribo mo tatang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrek kan Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Yung saan ba eh? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapno saan nakamakita ti katugangak? When, love? Makaisbuman da taon. Sino ka kadong asumbang pagkaroon eh? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. O may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, at 2,200 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Thank you malang bro. Thank you. Mo babae ni Ronnie day Rita. Gayam. Mapay ngay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga aramidon na. Ay, hapo ka. Anak mo pa mga raw ni Mina. Kanayon nakmangarong nga ikan iti kwarta ni Ronnie. Na? No ipulong ko. Di na ko ikan iti kwarta ka. Awang pagsitan mo kasta. Kahit, isukat mo, jay anak mo, iti arak, kasta, ha?
Ay, no siya. Saan akabaan at konsensya dayta? Isu nga oray jagan makikuyog ken ka rito. Kayat nga tao diti kalukwan ti pagkatagta iti arak. Oray jakagin inom nukas tamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam, jay manugang no panuyuyam. Purge! Ipulong mo, jay, adak mo. Takasi mo inimina nga trabaho, jay abroad. Bas ka kumabot, jay anak mo. Woo! Ganyan. Una na. Magita. Uwal. Ada pun tom iti day imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo ang anak ko. Talaga, Jack, impakpakam mo ti panagawid ko. Tapos nadamat tiliwak dito'y balay. Kwa ay... Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday, ti silid yun ako. Iso na lang kwa. Tada kadwa na babae, kasta ka di? Ha? Apay ka, ma'am? Grabe kayo! Ope, nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabayag kaya manaluklukon na sawak. Nga mapayadi yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta. Kwa anak ko. Di, kwa ngamin anak. Di... Kung konsensya niyo tararamidan ta sawak. Pakawan na ko, anak ko. Sorry. Agri-gri ka ta kijabrog, tatang. Kasto'y lagayam ti subad na sawak kanyak. Ay, anak ko. Asim, agparbang ka ko ba? Tamang ano, makalawan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain diti balay. Pagkawanan na ko, bakit? Timanawan na dyan, babae. Sikati pilyag, sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundawan. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawan ni Rune, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mo mapakawan, anak ko? Isanan. No na minsan, wano namin duwala kumaliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko ma, nujak impulong ni Rune. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik sa gipulong king kanak ko. Isure. Nagpakpakawanak nga ro di iti anak ko kat naawatan nakmat. Mababai na kita anak ko gapu iti naramid ko. Iti kasla panang konsinte iti manugang ko iti made nga inaramid na. Manipod pimanaw ni Rune saan na nagpakpakita. Kat damag may nga agsusukat kanulat ta dagiti babae na. Kat ita naragsak manen tanak ko nga urahi awan na asawa na. Kat pasaray ag bakasyon manipod abroad. Inidyak matan ti arak talakaya kon. Kat adon tirikrik na iti bagek. Alakastan tuy pagaya mo rito. Nasaya at matinidjamon ti arak pagayam rito. Katrumbang laang tinaramid mo, tanay. Kababayin iti anak mo no di ka pa lagbalbalew. Nalah pagyamanak, ti panangibingay mo iti kapadasam. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam marito. Dito idarama tayo. Manang Biyana! Musical scoring.
Eli Palacio. In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.